Silay? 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 Si Aida ko. Kay numdum ka na ko. Amigo bitaw mi ni Father Baltasar. Nakita ta dito sa simbahan. Yan, ipuyo ka dito sa among opisina. Kay numdum ka. Kami may nitabang nimo sa imong pagpanganak. Anak? Akong anak? O Silay, may anak ka. Nakahinumdum ka? Anak? O, may anak? Namatay mo akong anak. May anak ka Silay. Buhi siya. Buhi? Kahinumdum ka atong bata nga kanunay na kung dadon sa simbahan? Nagpapani mo kisay nga ni Milaila mo Jasmine, akong baby. Awa. Milaila mo, Jasmine nga ani. Katong bataa Silay, siya imong anak. Ni Asia, akong gida, siya si Marie. Mama si Day? Ikaw ako mama. Ikaw ako mama. Ikaw ako mama. Iwag sa kong tumbanan, batuon o gansangon, ang yuta ning maunggalan, ug unta di ko madagma sa pagsubay ko. May sakit ug nindot nga hugna sa pagtapos sa sugilanon sa kinabuhi. Ug sa katapusang bahay niini, magtakdok ra gihapon ang nagkasangasangang daan sa mga binuhat nga naglangkob sa duwa sa kinabuhi. Sama sa dugo na naglatay sa sangasangang ugat sa tao. Magkita ug magtakdok ra pag-abot sa kasing-kasing. Dugo sa inahan na naghatag o kinabuhi sa anak na nabuwag. Apan ang duha ka nabuwag na daan sa mga binuhat, magtakdok ra gihapon sa katapusan. Kaya pag-isipan nga kadagan kamatagma kay dili niyang hagi
dugang